Masilaw ko sa imong kagwapa. Ang imong ngabil nga gapula-pula. Siya nga, oy, wa mas Jimmy ba? Kuliba sa ding ako ra isa masulong ba? Nindot man jud unta tug na ako'y backup ba kay. Pero in kaso, ako'y kauban kani ako ra jud isa. Pero madto ko kay sa kaingon na nila kung tinuod kang nahigugma, di ka mahadlok. Tinuod yung kung nahigugma, kaya di mahadlok. Ang problema lang ani ron, ug di ko mauyunan sa babae. Pero pil na ko mauyunan ko. Balak. Basta, ipakita na ko akong talent. Humot kay ko murakog na ni mahong ipikasen. Matuloy. Pa! Manang pangalay mo kanina, Okay. Ayo. Kumusta yung eskwela na? Okay raman ta. Nawa na po ko'y pangalawan sa katagay na po gobe. Sige, basta. Magkakwarta ko. Klase na pag dinamog mo. Tagaan, taka. Hindi na pagkwarta. Ako binang labas yung sanina, Dapat na yun ay tagad, ko na yung kwartag yun. Tagaan, taka, basta. May mga kay Panglaba lang kwarta. ka. Ano, oy? Managay ko pang laba. Kaya ako, basta kaya tagaan, taka. Tagay ko, Uwi lamang ka. Stila ko matagay ko, Manabay pang laba. Kapoy biyak kayo. Okay. Uy. May muntag, Kol. Sige, may muntag. May ato. Hindi tayo ka gitara. Kinsa na pa? Katong taga-tabok nga. Singer man daw na. Senior? Ano ito man na dali? Basi. Mut lang. Kuan, kanang dili naman yun ni bago sa to ang kuan karon nga murag naandan man nato ni Col ay boss. Nay. Maulam ko boss oy kanang amisita unta ko sa imong dalaga ba. Kung pwede. Ay, may problema na. Dalaga man akong anak. Basta kay tinarong lang. Kinsa mo na? Ay, muta na. Kailan ko anak. Ito ba nga lang? Sige, surya lang nga. Kala naman din natin, mula ko sa ako. Ito kong sulod. Pa? Ay, ano ka Col? Ito kong sulod. Ha? Nakoy kwaon. Pa? Ay. Pwede mo lingkod? Ha? Pwede mo lingkod? Ay ko, magkakod lang. Kinsa day ka? Kuan, taga Pikas ko diha sa Barrio Patong-Patong. Tapos na may nagsulti ko nako. Kaila ka ni Kuan? Utod? Kasi wala. Uyuan na ni Jimmy. Kaila po kang Jimmy? Kailan kong Jimmy? Uyuan ni Jimmy. Kuan ka na nga na siya. Dugay na maguko nga nagapangandoy yung taba nga makauyap yung anak god. Tapos na siya nga i-try daw tika og kuan. Kay naday dalaga diri. Tinuod kiti ay kanang ay Dodong. Gracia dia, Gracia. Ay salamat. Murag nagrasyahan jud ko ron. Kuan kanang pamilya nimo ang Barrio Patong-Patong. Mura, nakakuan ako, nakadungog na kuan. Ano man? Taga dito ko. 25 years old na day ko. Ay, kuan day ko 18 years old. 18? Mura lagi dili 18. Bago pa ako na-18. Mura lagi 22 ana. Ay, Kuan man god dili sa imong hang kuan ba? Murag matured na ka ba? Okay ra sa magkantahan ti ka. sige. Sting daw. Maminaw ka ka. May na. Sa
kag iro ba? Batik guro kog tingaw. Pero okay ra. Okay ra, oy, okay ra kayo. Pwede kong kuan. Unsa man? Nakoy i-share ni Sige, ano man na. murag siya tula ba. Sige, excited ko mamina. Sige daw. Sugod ako. Sige. Gracia. Pag abot na ko mo ay nakita sa akong duha ka mata. Daw masilaw ko sa imong kagwapa. Ang imong ngabil nga gapula-pula. Daw mura na kog kaulion og mataranta. Ang imong mga buhok nga murag na ay blondie. Sama ka kagwapa sa ako ang auntie. Ang imong mga pamarog nga daw ako murag magkurog-kurog. Sa imo palang katawa og sa imong smile, murag nalingtan ako akong mga problema og tanan na akong struggle. Tutukan ti ka. Guwapa kay ka. Pero kung ako ang imong mauyab, promise di ko mabalibad. Magpuyo man ta sa bukid o syudad. Or ang atong sudan, karne man o bulad. Basta kay Gracia, akong ipanumpa sa imong atubangan. Panatang makabayan. Dali rapod kayo giingon na nako. Pwede mo balik og mo. Sige. Kay basig nakapangandam pa yung kung mas nindot pagod nga mga kanta, mas nindot pa yun nga mga balak, mas nindot pa yun nga mga tula. Gusto ka spoken poetry? Yes. Yung magandang babae na walang arte. Introduction pa lang yun. So, Ay, nagtagalog lang ko. Sige. balik ka ugma. Balik ko ba? Boss! Ay! Salamat kayo sa pag-abi-abi ninyo diri ha. Sige. Salamat kayo kay bata niyo gikantahan ako ba. Okay ra man ka semua. Okay lang. No? Kaya panangit ko diya nga mobalik ko ma. Muli ni ka? Muli na ko kay ang akong panangit ko diya mama. Nga isa ra ko ka oras. Kaya supa ko na to na atong ginikanan. Hindi ka naman. Ganyan. Wala akong kwanron mo balik ko ma. Okay ra. Balik. Sige, balik ko ma. Salamat kayo. Sige, sige. Sige, matos ako. Sige. Sige. Balik-balik ka? Yes.